Okay, mga Bodyong Bisaya, yanap kita sa tuang lain nga happy karon. Kabahin sa brown rice. Okay. Palit ako niya niaging simana dito sa Walmart. Murag mga $2 something lang siguro to. Sulay ko brown rice kay sige na matagkao puti nga rice. Sila pa makaubos din ni sa cholesterol kay murag ni saka akong cholesterol. Taas akong bad cholesterol, ang good cholesterol is gamay. So mo ni siya pwede pag humanani mong tangad kag mga toppings diya sa ibabaw unsa lang mga fruits or mga lamas, no? Kundi pwede sa butangan nimo siyang oil. So ang akong kuha na ni nga sukod, gibasi nga sukod, kaning 2 cups, ito kutsara, 2 cups sa brown rice, 2 cups rapod sa tubig, ug 1 cup nga rice, 1 cup rapod sa tubig. So equal sa siya, no? Marag igura i-absorb ang tubig sa rice. Diyon, depende, pwede ka sa stove, pwede ka sa microwave. Kung naamoy microwave, stove, or oven baka ha, kara. So gitawag og minute kay minutos lang ang pagluto ani. So akong gisulayan na karon, yan nasa kong tapad ha. Hubas-hubas naman gani. Okay. Hubas na gyud. Namuot lang ko kay sa akong pagtilaw medyo murag crunchy. Then nang iya hapong baho ang kung makuha na nimo murag katong dukot bitaw. Ako naan nga basin dahil nga gitawag siya brown rice kay nadukot na yang baho ba. Murag ganang nadukot bitaw maglungag tas sa puti nga rice din nadukot lami ra bitaw kanon ng dukot. Labi na magkinamot. Mao gyud ang baho dayon. Mao lagi no na ko nga mao day na brown rice siya kay. Ang iyang itsura murag nadukot day ang baho pod nadukot. Pero kanon siya crunchy para nako lang ha. So dayan ako ha. Nindot gid siya. Crunchy. Whole grain ni siya. Klase nga rice. Bro, gani gabasa ko diri sa iyang calories. 180 sa white rice kay 170, mas taas siya og calories ang brown. So mo ni siya mga friends, ang resulta ako lang siyang ipahinay ang siga sa kalayo. Okay bagya siguro sa primero marag kuan ka kay nahandag ka sa white rice. Okay. Basin inig kaon mo ubos mo cholesterol. Ado na lang maginon nga niubos ang kolesterol din. Muto po tangi maubos ang kolesterol. So, okay kayo. Igo lang mga mo-absorb ang iyang tubig, no? Then, pahinay ang kalayo. Nagkikaroon kayo kuan man ta celebrate man tag Semana Santa napalit po kong bingka. Nagpalit kong bingka dito sa international store na may mga klase di binigdit unta ko kapoy man kabingka na po di nga ang gi-stock diri sa ref siguro magbinignit ko ugma na lang. 4 pieces nga bingka gani gihimo gikan sa Vietnam na pod klaro kayo banbunong
province of Vietnam lagi. Pero Asia man ang Vietnam, so spice rata, parehas rata ni nilag mga gipang luto. Dayon, amo ra man ni ibutang sa kuan. Ibutang sa toaster, painiton. Wala na, enjoy na kaayo din. Enjoy na kay kaon. Gusto ko ba kayo makaon skid ani? Makaadto gali mi sa tindahan. Vithowa may tawag adto. Kasing klase nga mga baligya nga gikan sa Asia, na Japan, China, Philippines, Africa. Sa klase. Kita ba na yung bingka, kusugi siya mangumpra, palit sa kapak, almost $5, good no? Ilang, at least, lipay po tagay, na-enjoy siya o kaon sa tuang produkto, sa tuang bibingka. So, kung maato siya Pilipinas, andan na siya anin, so, palit na siya diyan ng kilid sa kasada ng mga bingka display. Okay na. So, well, ako na ning inito ning bibingka karon taod-taod. So, okay na, luto na niya ko ang dukot. Ang dukot, luto na, giluto pagid ang dukot. So, naadad matas paho, lami man noon. Tsaka ipalis ani, no? Yun. Pupong inito niya ako ang bibingka kaha. Bibingka mo diha. Alam ko sa bumangkon nga ko sa ayo mo. Ay kay mo kanta at kanta ni Max Urban nga bibingka. Enjoy kami minaw. Okay. Sulayan na to ni abrihon jo dili ka sulayan. Kay ni enjoy na ako ang kuan ani. Apoy gunting hait paskuan. Okay, itong pisigaw ng namami toaster dire. Atong ibutang sa tray na lang, dayon ibutang sa start. Okay, kiblat-kiblat na siya. Automatic ni. O apa ni pang tagsugnod. Ay, mangita pa tagsugnod. Sorry. Okay. Ito apa ni ita tagsugnod. Okay, maghaling. So, i-plaster ni siya dire. Kung mainit. Nagko-orbe po no. Sa ato pa, almost $5 ni. Butan ta 4 point something, 4.78 baka ha. So, $1 kape, nay. I-convert din sa peso, tag 50. Anong kaunon, Jod. Balag pagod pagaluto. Kaunon, Jod. Kay 50 pesos kayo. Ay, salamat, Lord. Enjoy gapon. Provide gapon ka. So, ana lang. Painit-initon. Heights na ni. Pasigaon natang lamp. Okay. So, panatan na sila kung bati na sila diya. So, ngalan na ni mag oven style rapod ni siya. Then, magluto kang pizza. Initon, pwede rapod, mga toast, mga
dehydrate sa siya. I-defrost, pwede po mag-defrost ka. Ice na kayo na imong pagkaon dito sa sulod sa ref. Yung initon diri. So, adjust lang, no? Time temperature or toast color. Hindi naman kayo kung gamit na automatic. Kanira ko adiri. Pagtuplok sa oven, either 300 or 450. Ayan ako da yung i-start. Ayan, pasigaon dahil ng lamp. Aron ma-monitor o na luto na ba siya, napagod ba siya diya. So, inana ra guys. Para makakaunta sa to ang mga ininit. So, kauntag bingka. Kaon po datong dukot. Nagluto. Kahit na ni. Kahumot sa dukot. Dukot gyud. Okay mga friends, salamat sa pagsunod niya akong programa. Bodyong Bisaya ni Pilar Gans. Kita ta sunod. God bless. Amping kanunay. Bye-bye. Okay.